Kabalo ba ka? Sukat nga gidihugan si David ni Propetang Samuel para mahimong hari sa Israel. Dugay pa kay nga panahon, una pa siya nakalingkod sa Israel. Unsay punto? Ang punto mao ni, adto na siya idihog apan wala pa siya sa tamang posisyon. Ikaw karon unsa may imong sitwasyon? Dili porket bati ang imong sitwasyon wala na kay dihog, wala kay calling, wala kay potential. Naanan na nimo daan. Paabota lang ang tamang panahon para iposisyon ka sa Ginoo sa butang, sa sitwasyon, sa lugar na asa kaniya ipahimutang. Paabot lang. Si David gidihugan na pero dugay pa siya nagpaabot. Mapud kita naa kay dihog nga naa nimo. Paabot lang sa Ginoo. Kung kana sa kanya iposisyon sa tamang posisyon. Shalom.